Kabalaka ug Kasubo. Mao kini ang nasinati sa mga rice retailers karon, sigo ni Erwin Gokong, Vice President sa Grain Retailers Confederation of the Philippines, Cebu City North District, human sa implementasyon sa Executive Order No. 39 ni Presidente Bongbong Marcos nga nagmando og price ceiling sa mga regular ug well-milled nga bugas. Sayod man ta nga mga retailer, ma'am, no? Mga diya sa ubos ba? Igurasan nga mo ginansya kung pilay kumpra. Unya, sultihan sa gobyerno nga papaligya og barato. Basta lang paita. Unya, dili sa nimo tuman, dakpon mi. Muna nangingon ko nga kami naguon na balaka aning pagkabutanga karon. Og tungod nga karon kaabag na sab ang kapulisan sa pagmonitor sa kamerkaduhan mahitungod sa pagpatuman sa EO39, hangyo ni Gokong sa kagamhanan nga tagaan silang baratong supplier sa regular ug well-milled rice nga mamahimo silang makaginansya. Ang amo lang ihangyo kung manakop sila niya, mo file sila kaso ipapriso mi kung nakasala. Kinahanglan unta duha ka butang among ihangyo, sir, ma'am. Nga unta si gobyerno mohatag og baligyan nga barato para ibaligyan og barato. Ikaduha, kanang klaruhon nila sa mga mananakop unya asuhito sila sa klase sa bugas. Ang Department of Trade and Industry sa Central Visayas gitakdang magsugod na sa pag-apud-apud og 15,000 pesos nga cash assistance karong umaabot Huwebes, Setyembre 14 isip hinabang sa mga maapektuhang negosyante sa bugas sa Reyon 7. Apan giklaro ni Ines Cahegas, Chief Trade Industry Development Specialist sa DTI-7, nga padayon pa ang ilang pagsusi kung pilagyod ka mga retailers sa reyon ang makabenepisyo niini. Ongoing pa among meeting sa DSWD with the ILG. Yes, there will be, but as to the details of it, I cannot discuss finalize pa ta, ma'am. But as to the number of beneficiaries, as to which public market, wala pa. I-finalize pa. Kung 3-5 ang aksensihon sa sakadlaw sa napo, paspas sa pagbaligya, kung umayon sila 20 days, kanang 70,000. Pero umayon sila 15,000 rin lang ayuda, ipaigo lang po namo, ng alkansi may mga 20, para po nasad may contribution sa gobyerno, ano ba? Murag na social responsibility ba? Sa habig sa Department of Agriculture, ang Chief of Operations nga si Jerry Avila may butyag nga panghinaot nila nga maaksyonan na ang maong short-term remedy sa kamahal sa presyo sa bugas sa merkado, hilabi na nga posibleng adunay epekto sa kamanduan sa EO39 ang pagdagsa sa local production tungod sa harvest season karong umaabot nga mga semana o buwan. We have to help each other so that this short-term remedy, no, kanang ma-addressan siya og dali, and at the same time looking at September 3rd week or maybe 2nd week until October will be the harvesting season. So there might be some impact on the EO39 considering nga naana po yung flood nga local production. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.